good morning. Niatas atong mga sili. Kani din hinatita sili nga Bisaya. Bisaya variety ni lokal. Bisan di sa local variety, doon na po'y lain-lain nga variety sad. Kay samaan niyo, lahi ni siya nga variety kay ilaw pa green. Sama na green oh. Taas po siya. Kari ang tapad. Daghag bunga. Pero samtang hilaw siya may pagka sa may tawag aning koloran ni. Dili siya green gid ba. Pero ini kahinog ani mo puwar po na sa banana may napuwa. Ya dili siya tagas. Di sama ani nga tagas. Mo gini say mayong variety. Na oh. Nawang bunga oh. Green kaayo oh. Nya dagko-dagko sa gitay. Blooming siya oh. Paabot lang kita sa panahon ani nga mat-harvest ta. Sige nagpamuwak man kani oh. Nay bunga oh. Green kay bunga. Nya daghang buwak. Yes, ubos-od hag bunga oh. Lipang pagayo oh. Ako na nigi taingan kay atong niaging bagyo. Okay. Thank you very much.